So sa ka Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Fredo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Can you feel the love tonight? RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ang napadal sa iyang suwatan po karon, mukining ko sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Garto magtatampo, nagdasingan nga, Fredo. Recorded by X Thunder Gaming. Nganong karon naman ka na uli? Hapit naman alauna. Nagbuwat pa mga guglas nga pasahero day. Una ko ni uli. Ano Mao kung pa? problema? Tod. Yung akong kita ron adlaw. Ikaw na pahala na? Salamat kay Dungaw. Una ra ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mo ba? Sige lang. Mangita ko sideline. Basin pwede ko makasideline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Aniha. Oh, asa man ka? Mapagani pag-abuti mo din sa bahay, kang nagtrabaho construction. Mulakaw ng sagka? Mamasahero ka day. Anugon pod. Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Nagkabalagan ako. Kinahanglan akong mudobli kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya raon ta usa nga tong anak, pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ra gid kayo nga akong pangita. Dong Fredo, Gani day. Makahunaw na ako basi na ka. Nagmahay na ka nga ako ang imong ipakaslan. Kaya wag na ako matuman ng akong isaan ni mga hatagan tigag nindot ang kinabuhi. dong, ay gud pagsultian na. Ay gud pagpakawa sa paglaom. Kung ano di man ko mawadag paglaom. Kung kada adlaw, problemado kay ta. Kung nasa da kwarta para kao na to. Labi na gyud sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa imubak. Dong Fredo, Nadlo ko day. Nadlo ko. Basilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. ay gud pagsultian na ko. Bisag ka sa dili gina mahitabo. Mahal kay ta ka. O dili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod kay akong nakita kung unsa mi nimo ka pinangga ug kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay ka namo ni Inday, dong. Mahal sa kayo tamo day. Pasensya na dyo kayo, Fredo. Wa ko'y ikahatag ni mga sideline kay wa na mo ko'y project good. Mau ba? Ano ko na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede ti kang nadadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo pero wa ko makasuhito kung saan trabaho Yan sa man interesado ka. Kay dadon ti ka dito. Sige, sige. Wa ko'y problema. Okay ra ko bisan unsang trabaho Mao na. Kung ganahan kag dindalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Recorded by X Thunder Gaming. Sir,
delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko. Aw, masakpan lang ka kung magpasakop ka. Pero kung matarong ni mong imong trabaho, ayahay kay ka. Sir. Una-una ako sa na kong maayo, sir, ha? Ha, sige. Kung makahunaw na gani ka, kahibaw na ka aning lugar ha. Oh. Anhian lang ko. Dong, naningil ba sinang miding sa tong giutang atong na ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iyat ang ipapriso. Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Sige lang, day. Mangita ko pagi. Visit. Kung kano sa akin lang kay kwarta. Naguba ko yung tricycle. Lain na sa nigkastor. Ay. Mauli-liligog sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman sa inday. Anong gihubag mo nagmayo? Gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Nga anong gipalabam sa di mo bata? Nanihibaw mo kang bawal niya, di ba? Siya man mo inamugos nga mutabang nako. Susbisan, ha? Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang kasabis, mama. Ako man mo inamugos kit nga matabag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry, ha? Kung nasgitan ti ka kanina. Saan kapoy mo kay ko? Nya, naguba pa yung tricycle. Nakamisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong dawat og laban na tibok adlaw aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na, ha? Sa ato na ko kanina. Sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put. No. Anya, saan naman? Pasensya na kayo, sir. Pero, di na ko kaya, sir, eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa kong pamilya gikan sa dili mayo nga pagi. Ako na sa naghihunaw na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya kung madakpan ko, sao na lang akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan, kundi ako na. Mahal kina ko sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang kiliran. Prido. Di ba makamao mo drive sa kinan? Oh, Sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga mo dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kay kita. Mas dako sa nang imong kitaan kontra sa pagpamasahero og tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? oo, sir. Willing kayo. Manay ganahan ako nimo kay tarong ka gid nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako akong igsoon karon dayon aron magsabot mo. Salamat kayo, sir. There's a calm surrender. Hapit na may gudunta ko mada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna gyud ako maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong epekto ani ngadto nila
kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay wa man magtanaw lang ang Ginoo. Sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga makakwarta. Dili ingon anak kadako ang kita, pero bintaha na lang. Kay di na mi maglisod og pangitag kwarta para sa mong pang-adlaw-adlaw. Mahal kay nako ang akong pamilya. Ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higala ang suwatampo ni Fredo nga nagtago sa address sa Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, Can't You Feel the Love Tonight? and care. It's enough. Ang mong kaagi, gibatang doon sa radyo ni Jelly Haka, ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inintulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaawi. RMN Drama presents Handumanan sa kaawi. Ano pala siyang kaagi ka doon? Bakining sa kababae nga nagpuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Shari. Hay bayani mo, maura yun na imong i-intrigo na kong kwarta. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak. Sa manimo nga maoro may nagkayas ko kita. Ay bawo ka yun nga gamay ko nakuha ko pagpadaka. Ay, Ma, pa. Ayaw na lagod mo pag-away. Labo mo sa tay sobrang hasudan paghahapon. Ato lagod ipuno. Nay, mga anak, na pasensya na mo hanga. Dili gud mo na mo matagag saktong suporta ang papa nimo. Saon man gud. Way usa na mo nga nakahuman gud sa pagtuon. Maura gyud di kaya namo. Maayo ka balaka. Isaan ako ninyo nga. Muhuman gi ko sa kong pagtuon. Para puhon kong makahuman ako. Unya makita na kong nindot nga trabaho. Dili na maghago si papa sa pagpangisda. Og ikaw pun ma. Dili na ka manahi. Salamat, Siari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, naarabay-bay rin ng gabi sa lungsod. Adto ta ha? Haladay, uy. Tingali og dili ko subtan nila mama mula agrong gabi eh. Ay, suway lang good. Basin pa di ay. Sige. Suwayan ako.
Gani, day, kay gisugtan kasi mong papa ug mama nga mulaan. Mao lagi day oy. Nalipay kay ko. First time pwede na ako mula agog ingon ani day ay. Wala ba gid ko kasuway ning baili-baili. Karon day, makasuway na gid ka. Lingaw kay ni baili, uy. Kinay uban baya, makikparis nimo. Labi na kun, love song na mo itira. Ha? Oh, shock man ka. Madlo ka, day. Suway lang lagi. Day. Ay, ninduta tan-aon o. Nagsugod na og paris-paris ang uban. Ay, naalong sad untay mo kuha na ako ron, oy. Ako day. Mutanaw lang ko ani mga nagparis-paris din. Ano ba? Ako ganahan ko doon ako'y Paris. Uy. Hi. Ah, Pwede makigpares naman. ako. Ako? May lain pa ba? Ah, tay, sige na, sagot na, uy. Dili man ako. Ikaw ko no. Gwapo ba yan na, nagwapo kaya. Sige ka, ug di kang Paris niya na, bahala na ka diya. Oh, ako'y Paris. Sige. Okay. Ala, may pakaday na nakay Paris. Berto. Napay way pares din niyo. Oh. Kanina lang. Uy, Ala, tara. ala. Di arap di ka magtago rin, Miss. Pili di kang isayaw. Sure. Salamat ha nga nagpares ka na kog sayaw. Ay, may kaso, uy, nalingaw man sad mi. Oh, wow, lagi ni magtingog ang usa din eh. Day, sure, tingog sad, uy. Ha? Pasensya na mo ha, pero kinahanglan ako pauli sa amo. Nisaad ko sa kong magpapa nga alas 10, tuan ako sa bay. Mo ba? Ihatod na lang muna mo sa inyo, miss. Kinsa ganito yung panganay mo? Sorry. Pero ayaw na naman ihatod kay tingalig makasabaan ko kung na makita na ko dito sa amo nga nakoy kuyo. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay naman sad mi. Kay sayo pa man sad. Pag-amping in taon mo, Win, ha? Oh, Berto, oy. Reply ba in taon ko, ha? Mutis ko ni mo niya. Wala. Ay, sige. Ato na mi. Bye. Dali na, day. Bye, Char. Kisa may nag-text na ughay? Number man ni? Ako replyan, be? Kinsa ti ay ni? Oh. Wala. Check up naman di ko, eh. Paload sa kustindahan, eh. No. Nanawag noon, eh. Ako to bagon, be? Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa di palihok? Nalimot na ka na ako, Shar? Si Daniel bitaw ni? Magkita tabi. Ha? Ni ako ron dapit sa inyo. Please, Shar. O unsa? Unsa? At time pa, huwat ako tax ha? Dili ta din magkita dapit sa amo kitingalig magkasabaan ko sa kong mga magpapa. Sige, Shar. Magwat ko, ha? Bye. Bye. Unsa may result sa utok kaning tawhana, oy? Ikalit pa lang di siya. Mamulbos ako kamay, bi. Aron, dili ko hamos tan-aon. Human mo paluod ko sa tindahan. Og ako na dayon siyang taksan kung asa mi dapit magkita. Salamat ha nga nakikita gid ako. Daniel, to imong pangano? Oh, sure. Unsa rin hinungdan nga nakikita ka na ko ron. Og diin ka man kuha sa kong number. Nangayo ko sa number ni Berto sa number ni Wina. Unya, dito kong Wina nangayo sa imong number. Mao ba? Sure. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong presko ra kay ko.
Presko ra kay kong paminahon pero sa dihang nakapares tagsayaw, Char. Di na gyud ako malimtan ang imong naong. Kung unsa ka kahinhin makadaglihok, di ko halos makatug. Sukad lang makita ti ka. Daniel, wa di kay uyab? Wa sure uy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel, ganahan ko nimo, pero dili pa ko sagdan nga maguyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason una nako ang akong pagtuon. Char, isaad ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may imong mga pangandoy. O kung gusto ka, kausa lang sa usa ka semana, muanhi ko sa inyo. Aron dili mahibong imong mamagpapa. Sige. Sige. Buot nimong ipasabot. Kita na. Yes! Nalipay kay ko, Char. Isaan ako. Mahalon o panggaon tagit ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka, Char. Mahal usab ti ka, Daniel. Siyari, graduate naman dyan ka sa high school. Unya, ni saad masitiya ni mo, igsuon si imong papa, katong tuamay po sa siyudad, nga siya'y bahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa man, sa hunahuna mo. Ato ko mo puyo dito, ma? Oo, ang man sadug magsigig kag pauli din sa ato sa sambuan. Mao gyud. Nak, ayaw balibali si tiya ni mo, ha? Anugon kayo. Agwanta lang sa agod nga malayo ka din sa ato. Maana daon niya ka, tuwa na ka dito. May masad kang mapuli din sa ato kung white klase ba? Pa? Muadto ka sa Cebu? O, Dad. Unya, namilap ka. Ang malayo naman ko ni mo, Pi. Okay na tayo ni mo nga malayo ko ni mo. Char, gusto man ti kang pugngan pero dili na ko kayang hikawan ti ka sa imong mga pangandoy. Mahal ti ka. Ug kaya na kung muagwat ta. Bisag unsa ba nakadugay, huwaton ti ka pagbalik pini sa ato. Daniel, mahal po kayo, tika. Huwat na bayagin ko, ha? Hay nak, salamat in taon sa Ginoo nga nakahuman kagud sa imong pagtuon. Nalipay kayo, minak. Ingon man sa ko anak, lipay kay ko. Di masapot ang kalipay kong gibati karon. Basta, mapasalamaton ko sa kong isuon. Ug sa Ginoo, nga naanagi ko'y anak ng usa ka maestra. Salamat sa ninyo, Mapa. Kiningtanan akong paningkamot alang ni ninyo. Isaad ko, dili tagin mo pasagdan ng akong mga manghod. Ay, Salamat, anak. salamat, nak. Ma, Pa, doon na unta ko isulti ninyo. Usa man anak. Pa, doon ako ipalaila ninyo. Hinaot pa unta nga, dili mo masuko na ko. Ha? Daniel, hali isuot sa... Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa di mo. Pa, si Daniel akong uyab. Sorry kung ako nagitago ninyo. Sawa pa ko nilarga para Cebu. Uyab naming Daniel, pa. Ma. Unsa ko di ay, dugay na di ay mo? Oo, ma'am. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Bisag kanus wa pa ko kahilabot sa pagkababae ni Shari. Sir, ma'am, tungod kay dako kay kong respeto sa iyong pagkababae. Usa man, mahal yun ni mo ang akong anak. Mahal ko si Shari, sir. Mahal kayo. Hinungdan nga wa ko musupak niya nga adto siya mupuyo sa Cebu aron makahuman sa iyang pagtuon.
Bisan unsa ka mingaw, pero andam kong nagpaabot sa iyong pagbalik. Ay, anak Shari. Wa milaing giampo si papa nimo kundili magmalipayon ka. Kung gusto na kang mupahimutang, dili ka na mo pugnan. Ma, nagsabot naming daan ni Daniel, ana. Nga dili pa ko ready. Doon na pa ko'y obligasyon ninyo nga akong pamilya, ma. Og dawat ni Daniel nga, mas i-priority mo na ako kaysa niya. Inganan ako kamahal si Shari, ma'am. Andam kong musabot ug magpaabot. Ay, salamat, Daniel. Ug salamat po nimo, anak. Dako kay kong pasalamat sa akong iyaan nga iyagi kong napahuman sa akong pagtuon. Nadawat ko sa akong gi-applyan nga magtutudlo sa usa ka public school sa syudad. Ug agi pagbaw sa akong mga ginikanan, ako na ko'y nipa-eskwela sa akong mga manghod. Sa pagkakaroon, kasado na mi si Daniel ug may usa ka anak. Ug wa gyud ko magmahay kay buotan si Daniel, kugihan ug labaw sa tanan. Pinangga kaayo mi niya ug ang akong mga ginikanan. Dinhinalang ko to, daghang salamat RMN.